Ayan guys, si Doydoy, siya ang nagkalot siya tatay. Iya ko nung praktisan. Ako mo tayo magkalot ana, pero siya magipasalig. Ayuhan na doy nga magkuhaan ng dalunggan. Gamay lang. May sakto na naman. Sakto na lang, sakto na lang. Sa dabi kayo. Pakay wala pa na ko ano. Wala pa na sinaw. Dili lugar na siya sakit di ay. Nag-iahak yung sa naman na ni Doydoy yung ulo. Mura naman nagpalwa. Apa sa Doydoy, kasunod ka ng imo din ako yung magkuhan na. Ay, paghilap tinubuko kay. Inganaon na to si mong tatay para dugay na magtubo ang imo buhok. Na, mura na. May tuhod. Sa design. Binuangan gina ni Doydoy mo ulo di ay. Kana tuhod na. Mura to isda ba? Prituwa din ang isda lang. No, gusto mo ko. Ay, parang buat kulira. Ang baga ni. Sakto na Doy. Sa bago man. Nga na Doydoy, katawan ni mo tatay sa engineer. Muna ang alot mo gusto? Ay, kay kuan na niyo, mura. Kana mabilin to. Parlor gid. Ang gusto ko na nila. Mga dahil ko na pa, hindi sila. Hindi ko na daw, bukas mo siya papabalik. Nakay na siya. Kan? Ang sudah di, bali sa inyo at sa ready. Nadapit sa kwan. Sniper na speak kayo. Wala man. Mura na siya bimbol roko guys. Di na rin rikistas. Guys, ready na ang aming hapunan. Sina, doon lang. Yan ang kanin. Itong ulam. Mere na mi. Unis mo na ito lang sa para Bimbol roko. Apa ta? Hmm. Sana samahan sana sa Santo God. Salamat sa mga disgrasya ug bisinda na imong mga daang kamatulo. Salamat sa mga panalangin. Hatag ka na mas matagad mo kung pagkaamaro sa mga tabangan ginawa ikaw mga manangin ni makawala ka na balatian mo pasok sa nawas. Pagkatagan mo kami Ginoo ug sa kami blessing sa mga Kristo sa Kristo. Amen. Amen. So gamay tay kanang nagtanong. Magbilin mi na para silan sa pamahaw. Kay mga ligo mig dagat. Yun na. Wala sa tagma. Hmm? Wala sa tagma. Tulog. Matatag Medina. Dito maligo dagat. Magbilin mi na nagsudan na mas pamahaw guys. Payo ah. Ano makikalisod sa mga bangko ah. Tay video mo din. Ibu gamay dada. Hindi ka sa motor. Ang balhin matalan.
Para nas pamahaw, guys. Gusto kong kape. Magtimpla sa akong kape, guys. Mangga ba ito yung gilaga lang? Namay kayong kape ni Doy Doy kay mangga nga nilaga. Ako, guys, di mahimo di ang kape. Buat ka naman sa kape mo na. Grabe po na sila makasili, oh. Naggamay na natulamisan ay. Nay! Hidoy-doy ang iyang kape mangga. Ako pure. Kay murag di na ako. Kapil Pero na gisagol pagkape gaya po na sa manggay mo na. Kana nagay po na siya mangga. Ngaon na to, guys. Mihapon na to, guys. May taon na, mga po na. Kaon na to, guys. Hi guys, good morning. Uban mi ni Alan sa Bidina. Si Doy Doy. Magpa-kuan sa mi guys, magpagas. Lagi. Nanami sa Balingwan. Sayo kay mi guys, kay may nang sayo kay di pa kay traffic. Di pa kayo daghan sa kiyanan nga dagko magkuan. Mag sunod-sunod. Ayan si Mimi. May mahimulog isa ba makatulog. Hindi siya katulog. Ikalo maguna ni Mumi, oh, kaya ron dili tugnaw. Balingwan Terminal. Ano mo ka nagkasunis doy? Gusto siya may pagod. Abot namin sa Medina, guys.
Abot na misami di misami zorin. Kaya doy. Palupad-lupad. Pila may dagan doy? 100. Hinay ramong dagan guys kay. Pagkaburing ko. Ha? Pagkaburing ko yung Ano nga kaburing magkahinang dagan? Yeah. Kumana din ilang project na halan oh. Pero na pa na isumpay pa sa dagat. Maligo may karog sapa. Mukha nakamata. Yang manok oh. Namukaw na yang manok. Guys, ready na among pamahaw. So nakapanabo si iso ni Alan no. Nakatilaw me. Ayan, ang among sudan gadi among gidalag diri. Kali na. Sige na, mahal ka. Bring. Yan lang. Ako na. Sige na lang. Ay, gagawin mo. Ako na. Sige na lang. Ako na. Tayo, pagkampo na tayo. Lang, sige na lang. Kampo na. Ay, ako. Pero ako di ay. Sige na. Kay, kan na. Uy, ganahan nila lang. Kan? Sige na lang. Sige na lang. Ay, ko na galibong gino. Sige na. Uy, Nicholas. Amen. Kana. Sige na. Dudoy. Ay, pagingon nga busog ka. Ngitan ba ka na ko doon? Pwede na Japon. Tagas mamalot. Yan na, mamalot pala to lang. Gusto mo na si Riluna? Para. Ha? Ano ko kutsara nila wala. Ano ni kutsara uban? Ito patungan na lang ng kanon. Nag, taguan ni me. Okay. Timalot na naman mo ganat timalot. Jampol ba? Apa ina kitaguan mo ni mo me? Gina. Kauna pa law-law dewing. Law na. Baga. Wala diha. Itaon ba? Sabaw. Wala man sabaw. Madami na. Kaon na mama. Sabaw. Sabaw. Agud tambo kasi. Ay, pinipin ko. Kaon ni. Awat na ko. Naway mo ate niyo. Lang mi gamay kayo. Kinilaw. Ano man ang paborito? Ay, ganahan na si kinilaw di. Ay, Kani? kinilaw ko dako. Ano sangi? Dami ko to. Oh, sangi. Kaya mo nanay, amo na maglingkod si nanay. Ira niya. Kanira. Dito na mo nila kung di mapuno. Kauntan yung lahat, guys. Ito na sa daan. Ano man ka gara ka lang. Eh, mo tatay. May buhatin na dito rin. Nay, dili na kuya timalot dito, di siya tatarak-tarak. Yun na, gano'n. Dito kita ni. Tama doon? Ano ka ba? Ano ko na kalaglag pa tinanay mo? Ito. Ganahan ka din siya. Ahaw! Naman si Tudundan. Naon na papa. Nag-aatod na rin yung pabitaha ah. Nay, sige mo likod. Ay, naon na papa. Kaon na tiger. Kaon na si mama. Manggi.
Baso. Baso lang to. Walang. Ulang. Ito mang kamay lang. Kung kabo lang, kuha lang ah. Ano rin na? Bilang di lula. Wow! Wow! Ganso, ganso! Wag lang. Wow! Wow! Boboy gitu naman. Private pack muna. Bata. Tinood ko siguro. Agay na. Agay sa akin ng tigas na. Tala, pinunti na. Ito mahago. Wala gan. Pag-awaya ka yung sinilikot ka. Awaya ka Ito na. ba, tidak rin si Kondo. Itong tali ba na nagwahid? Nabait. Ano to? Tali dili. Kaya nga. Ito nagmahal dito ba? Dili mo tali ko ba? Ikaw ba niya inom o? Ano to? Ito ni tali. Tali gid. Yung zone. Ano? Ito to, masya. Unay? Tungkas mit nama? Ah. Ya, hoy. Napay-apply ko naman tayo. Ingay. Gabong nga. Ini gabong. Buwang ka. Ano yung mayo? Ikap mayo. May lagi? Ay, mga weng. Napay-apply ko naman tayo kay Tigili. Trabaho pinyahan tayo. Ha? Ano naman na? Ini bawal ka sini nih. Tayo kayo. Dua na rin mo sa mutatay yan sa kusina. Kusina ra ba ni mutatay? Gimuhaan na ra ba ni kag nimo? Ang mga kasinang ko. Buta na ano siya sina. Ito gamay na. Gabi luwa ka powerful eh. Labi rin. Ikaw na hon? Ano na di? Dapat oleh kalau dito rin. Na, talagan. Ako ni karon. Patol mako ni Guzman. Dako. Bungi babuling. Isman? Ah, kato isa? Ako ba tao mo pero cutting sa. Ano man? Tinulong mo. Lunglong na yung Rapsen. Langga, ito ko darling ba? Gamay rin mo. Abay, sakto na. Kok, mamaya? Mana ka? Kok, mungkin na natarong. Eh, ma'am. Meme. Mama. Nako. Aman ako. Nako na na. Ako. Kapila man na. Ano, wala ka pili. Ama ako. Na rin ang suroy. Nabiya, ito. Napait mo? Tarong. Ano daw? Kung ka na, ibaligya. Kabong? Dabang. Oo. Bati, uminawan. Nagpabamkil at tapos ama. Bamkil yung... Ito. Tawa ka lang to. Ako lang. Balit may dabong, da! Balit may! Balit! Naman tanong. Lalag tanong. Tawa ka lang bakit ko. Aduh, gimana? Uy! Tawa ka lang ka. Ay, oh! Ay, bakit ko nakita. Wala ko na. Tawa ka sa hindi? Oy, dabong! Palit to. Dabong. Yun na ko tawagan ang bebe. Anak sila mga nihal to dia anak karon ka gamay mo to. Kita kan apa ya dalam yang. Kami may kita. Tanawa na na dili. Ako na nasa kondo, instrumenta doy. Alam mo daw. Bolsa. Bilang putus. 15. Tadi na, abi na ako. Jis? Di, mangi Jis? Gapo kita mo duha? Ilan ka mo gani? Ilan mo paliton? Jis lang? Tulo. Ilan ka mo? Tulo. Iya, yun lang. Mana lang. Upan ka na lang. Ano lang Sige, yoro ka lang na. Udah ka Ilong ka buok. Ha? Hindi, ada rin yung bukit. Dagan day. Dagan na yung kwa. Oh, pagpag niripak naman daan. Mayro.
Dalon bukid, di kan bukid, dalon sa bukid. Oh my God, sa bukid. Wala ba lima? Ano ba? Sa una Manila, bro. Ano ba ni? Ano ya? Puting mo nila. Puting. Ang nakangyo mo ko. Salamat. Sa Manila, sa una, gatal. Huwag Pagod dabong guys. Okay, salamat sad. Salamat ah. Awan Muli ka. sudah namun nyog to. Napaisda. Wow. May. Galon, bulinaw. Kaya kilo. Kaya kilo. Titi pa man. Ngitin. Ito nga. Di, pwede 100. Balik mo sila naman. Dabong. Dili, pwede 100. Ya. Di, pwede mangi 100. Pila kilo? Di ko kaya tumuto din. Ha? Ang isa kilo, ang tubig. 180. Dili, pwede 100. Ay luto. Mahal pa. Ay na lang sak eh. Mahal pa man. Sabi na kung pwede lang 100. Abalo ko na, okay na. Ah, dili, pwede sa dutangon. Ah, dili lang, pwede na lang. Na? Mana? Basta lang. Salamat. Mahaw, mahaw. Mahaw ba? Mahaw. Salamat na lang ah. Hindi man pwede 100. Pwede ba di 100? Ang tana. Pag mo siya kalimut lang lang. 180 man ang kilo na hangyo, 120. Diyan pwede 100. Wala lang. Mau! Mahaw! Bitaw. Ikaw! Mahaw! O, dili magod mahaw tawag na, bahaw. Tunggang ni kabubong bahaw. Ay! Nara pa babubong. Ay! Ano ba? Kamay naman ako na. Ikaw mama? May mana kaon me? Doon yung magkaon? Gamay kayo. Bawal magkaroon sa kung kamay ng kaon. Hindi ka maawas na ati lang ni mo. Dako kayo? Dami kaya mong sudan niya guys. Oh. Adobong dabong-bong. May pwede pa ito. Nagkakabong na. Ha? Hindi ko ito yung. Nagkakabong na. Ano yun? Pwede pa ito. Isa. Ha? Tanga sa... Ano yung... Bugog. Ayubong. Sige, ito. Lari na ako kanya. Hindi pwede isa-isahon. Isa-isahon ni pagluto day. Oh, gilwingin gamay. Yatag sa kukuk. Kaya ko niya padako. Ano ko nito? Pag-ador na bagyapon lagi naman kasi. Kau na pa ka. Kau ni mo nang ikaw sa bunod nga mama namahaw nas. Ano to si Konde? Di na lagi nangagi si Konde. Di mat. Hindi mo sasayin. Nila ka buhay si Mima nga ag ngayon sa kwan kanang cook. Ay. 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 Pag-vlog mo niya, tiga to yung vlog ito. Ay. Ay. Ito mo kunaan. Unang baliti. Layo kaya? Pag-cutting. Amang ko agi. Kala. Agan agianan lusod ko sa kwan ka mag-agi. Kasi si tahon tanin engineer. Dinner diha. Kasi si tahon tanin engineer dito. Ay, di na kaon din na. Malaki ang sapli ang sarili. Ako mo na cellphone. Dali. Ako mo cellphone. Wala na. Kataw tayo din me. I-charge lagi na ako tipon. I-charge na ka na malapya. Check mo ito. Hi guys, magadto mi sa opisina sa motor kay magpa change oil mi. Change oil mi sa motor ni Joy Joy. Away mo motor. Dito sa wala pa.
Dire mi nang utang og motor ni Doy Doy.